sa kanya pagsayaw, salit magtaranaw damo ang nanhimang raw. Sa tumba salsa, mapaswing pa, katanan nga sayang maaram siya. Bisan diin na surusarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Clava ang kinalado. Lupa si Manatek na kay ginbayaan sa di ay niya. Kay diri maarang sumayaw si Chacha, kay ang sikiniya puros wala. Makupay puno si Mrs. Glava, bisan arog na diri na retera. Mapabugi man tanggo pa o Chacha, kahit nga ni sa disco magaga. Bisan diin na susarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Clava ang kilado. Edad niya di kagad masugad, nagkaya kaniyaan magbiad-biad. Kung tumalibong man agi daw kakulong, bisan nataas ang kanya takong. Damo ang estilo sa kanya pagsayaw, salit magtanaw, damo ang halimang raw. Pag sa tumba salsa, mapaswing pa, katanan nga sayang maaram siya. Bisan diin na surusarayan, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Clava ang kinalado. Bisan diin na surusarayan, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Clava ang kinalado. Si Mrs. Clava ang kilalado, si Mrs. Clava ang kilalado. Okay.